guys, welcome to my channel. My name is Renan from TV. Ngayon po ituturo ko ngayon ay yung main intro. Yan, simulan na po natin. Punta po tayo dito. At pindutin po natin yung 16.9 para sa YouTube. Tapos pupunta tayo ng media. Tap nyo po yung background na kulay white. Mga tatlo. Yan. Tapos type nyo po yung pangalan ng YouTube nyo. Sample ko lang po yan yun. Ito mali. Access nyo lang. Kahit po kulay green po yung kulay para pag inom nyo po sa chroma key. Yan, duplicate nyo. Tapos palitan nyo na lang po ng subscribe. Tap nyo na lang po yan. Yan. Tapos like nyo po yung subscribe. Yan. Adjust nyo lang yan na maliit na konti. Tapos play nyo lang. Adjust nyo hanggang dulo. Yan, kanya. Tapos huwag nyo lang lalagyan ng animation. Medyo na ito. Tapos i-export natin para ma-download yan. Hinayon ko po siya para mas maganda. Kasi pag lower, ang labo. Yan, dahil mabilis naman siya, hindi ko na siya pinat. Dahil hindi naman po ito nasa 10 minutes. Balik tayo. Punta tayo dito sa home. Tapos yung tap nyo dito pang YouTube. And tap nyo po yung download. Pili na lang po kayo ng ano niya dyan. Video na gagamitin. Yan. Sample ko lang po ito. Tapos ilagay nyo na po yung name na ginawa nyo kanina. Yan. Napakadali lang po talaga na ito gawin. Pinalagyan siya ng animation. Diretso na sa chroma key. 50% nyo po siya. Yan. Tapos play mo. Yun. Oo. Di ba ang ganda? Tapos pagkatapos nyo po yun, pwede nyo na po siyang i-download at ilagay sa inyong intro. Yan.